Ang Jeremiah chapter 50 verse 5, they shall ask the way to Zion with their face, tie their word, saying, come and let us join ourselves to the Lord in a perpetual covenant that shall not be forgotten. Sa panahon ni Jeremiah, doon ay mga tao nag-iingom na nangita sa dalan padung sa Zion ba, na matod pa niya whether ang ilang namanggod nagtanaw, saying, nag-ingon sila ba, dumuol ka mo o muapilta sa atong kagalingon diya sa walay katapusang pakigsaad nga dili makalimtan mo kining kubinan atong joinan ba, kanang kubinan kani nga ang Ginoo makig-uban nato, kanang we shall live forever, kanang karon nga mabuhi mong kalag sa walay katapusan, mo nang apilan, mo nang gipangita sa mga panahon ni Jeremiah, mga Israelites na apoy ni Dukol kang Jeremiah nga niingon gid mo join tay ining gitawag ourselves ito a perpetual covenant nga dili gud makalimtan, nagi covenant mo nang giingon sa First Chronicles ang First Chronicles nagsulti na daan anang covenant. Kung sa man ang covenant nga gisulti. Nga matod pa sa 1 Chronicle chapter 16, 11 to 19. Ingon pa niya din niya. Seek the Lord and His strength. Seek His face continually. O tanawa. Pangitaan ninyo ang Ginoo ug ang iyang kusog. Pangitaan ninyo ang inyong naong sa mapadayonon gayod. Verse 12, remember His marvelous works that He hath done, His wonders, and the judgment of His mouth. Hinumdumi daw ang mga mahibulungon nga mga buhat sa Ginoo itong unang panahon, ha? Dan, iyang pangbuhat. Para kanato karon nato ning basahon no, dunay gibuhat ni Jesus Christ itong unang panahon, di ba? Mahinumdum na puta karong Holy Week nga diin dagay gibuhat ni Jesus Christ before siya gilansang sa cross. Matod pa niya His wonders, ang mga kahibulungan, and the judgment of His mouth, ug ang iyang pulong nga gipanghukom sa tao. Mauni unsa may gihukom sa Ginoo be? Ang dili muila kaniya di pod niya ilhon. Ang mudinay kaniya idinay pod niya. Ang di maminaw niya di pod niya paminawon. Naklaro atong mga pulong kana galing si Panaya o si Karaya chapter 7 verse 13. Once nga makadeclare na siya mga pulong niya, ang tao di maminaw. Kunya dunay may tabo sa tao, muampo gani na siya, mangayo gani na sa Ginoo, di gina maminaw ang Ginoo. Wala gingon sit the Lord of hosts. Ingon pa niya kanang judgment of His mouth. Verse 13, O ye seed of Israel, His servant, ye children of Jacob, His chosen one. O kamong mga liso sa Israel, mga alagad o mga tao o mga anak ni Jacob, mga pinili. Sa verse 14, He is the Lord our God, siya ang atong Diyos nga Ginoo, His judgments are in all the earth, ang iyang paghukom naa sa tanan o sa tibuok kalibutan. Verse 15, Be ye mindful always of His covenant, the word which He commanded to 1,000 generation. Mao na maghuna-huna gyud ta kanunay sa iyang covenant, sa iyang pulong ug sa iyang mga commandment ngadto sa tibuok o libo ka libo nga mga henerasyon. Verse 16, even of the covenant which He has made with Abraham and of His oath unto Isaac. Abi mo sa gibuhat niya covenant kang Abraham. Siya ang himuon og father of all nation. Mao na nga kita karon gikuha ta sa Ginoo aron mahimo lang tang liso. Mahimo lang tang liso kay gano man mao kana ang covenant made with Abraham and of his oath unto Isaac. The verse 17, and hath confirmed the same to Jacob for a law, and to Israel for an everlasting covenant. Mao na nga gi-confirm na sa maor gapon ni Jacob sa balaod o ang Israel nga gihimong everlasting covenant. Saying, sa verse 18, saying unto thee, will I give thee the land of Canaan,
the lot of your inheritance. Nga iyang giingon, although kini mo ni iyang gisada atong unang panahon pero wa na dayon ni sa ilaha. Giingnan gud ang mga Israelites ayon ninyo nagibaligya pero karon nabaligya. Mao na ang Ginoo nag-usap og land of promise kanang spiritual na. No mo na when ye were but few, even a few, and stranger in it. O kamo din mahimong gamay ra o kamo gamay ra mahimo na lang mong stranger diha sa yuta. Mo na yung gingon katong land of promise gi-promise sa ila kay di man gud sila motuo. Naay mga saad di motuo mo nang nagpadayon sila. Nahantod na lang ang yutang saad lahi na ang nagpuyo. Mga wala naay Ginoo. Bisan sa Israel abi nimo kanang mga Israelites tanan naay Ginoo. Wala oy away-away magina. Abi nimo daghang kayo mga churches sa Israel ron mga Orthodox. Mo nang makakita mo tanawan niyo sa YouTube kanang mga kalo lain-lain lang kalo. Nagsimbolo na nga lain silang grupo. Mga lain na silang grupo pero mga ang ilang mga leader, mga rabay lang yapon. Tanawan ninyo mga anong part sa mga pagsimba dito. Nakaingon kung kay pangutan naman na dito ngano nakalain silang kalo, na iba mga kalo. Ay na pero ang ilang buhok parihara tag-as gyud. Kulot nga tag-as kay kung mahimo kang Orthodox nila, kanang kwanjid nila. Mga laga dahil yun sa Ginoo yun, tao kuno sa Ginoo. Nung nato yung panon yun, patason yung mong buhok kunya. Luputon yun na mo, ipakulot na ba? Muna ilaha dito, dagang pa na sila dito. Muna halos na lang inoon sila mag-away dito. Karon gani, mga Orthodox ka na mga Zionites, nga gitawag dito, kalaban mga gani sa gobyerno sa Israel. Nag-away-away na. Sila raman po yung mag-rally dito, kanang mga Orthodox. Kaya nga, hindi sila gusto sa gobyerno. Kaya nga naman, kaning tunay yung mga Israelites nga nagsimba daw kuno sa Israel nga ilang gisimba, ilang gituman katong balaod ni Moses. Di sila gusto doon ay sundalo. Kaya ang nasod sa Israel, gusto po nga magsundalo sila kay tabigon man sila dayon. Muna nga naglibog sila dito. Muna nga kita ang tanang mga sugo sa Ginoo sa ilaha. Muna nga gingon the same yesterday, today and forever. Mo po natin tumanon. Kung sila wa ni tuman, so therefore kita kinahanglan tuman ta. Wala yang gingon dinhi join. Wala sa covenant nga dili makalimtan. Wanang ipa-mindful yun kanunay sa ato always is covenant. Kinahanglan makinumdum ta sa tanan kanunay saad sa Ginoo. Unsa may yang saad karon nga diin ang mercy na lang sa Ginoo mo ay naglihok nato. Kaluoy na lang sa Ginoo sa mga tao. Kung kaluyan sa Ginoo mo nang naigingon ni Apostol Pablo, ang kaluoy sa Ginoo niya ato iyang gustong kaluoy. Ang gusto lang daw niyang kaluoyan ha. To whom I have mercy. Kinsa katong kaluyan, mao ra to kung kaluyan mo nang pangayo agyud ang kaluoy sa Ginoo. Ang Titus chapter 3 verse 5 ningon siya diya, not by works of righteousness which we have done. Although magbuhat ang righteousness, pero dili na mao ng righteousness nga imong saligan lang kung nagbuhat kag righteousness. But according to His mercy, He saved us. Nganong according to His mercy, He saved us. Tungod kay, by, matod pa niya diri sa Titus chapter 3 verse 5, by the washing and regeneration and renewing of the Holy Ghost. Kanang kaluyan daw niya, katulang gihugasan niya, gi-regenerate niya, o katong gi-renew niya. Kabaw ba ng regeneration? Kanang nangalagad ng mga Kristohanon ba nga, kanang regeneration, gihugasan ba, kanang act, kanang gibuhat ba sa Ginoo ba? Bobito nang kita gani, gisimbolo sa Isaiah nga kita mo ang clay gani. Siya ang pattern nato, kita ang forma og vessel aron sudlanan sa mga pulong ba kay sila vessel sila buslot kay ang living water muadto sa ila mugawas lang mao bitaw na kita gihimot ang vessel og honor aron mahimot ang sanctify mao kana iyang gingon dinhi nga not by works of righteousness which we have done but according to His mercy He saved us. Luwason ta niya pinagi sa iyang mercy kung the washing and regeneration and renewing of the Holy Ghost. Nga kita kunong i-regenerate. Kanang buhaton ta ba? Ingon pa sa dictionary, regeneration is the process
of regenerating. Kanang pagproseso mo bitaw na ikaw gihimo kang gibuhat pa ka ba, gi-process pa kaniya hangtod sa future mahimo gyud kang balaan. Kay tinuod nang way balaan pero himuon tang balaan pinaagi sa pulong sa Ginoo. I-justify ta niya mo na gitawag regeneration. Dito sa dictionary gisgutan ang spiritual renewal or revival. Hinanglan sa spiritual ma-renew gyud ka. Mausab ka ng spiritual ba ka ng dili nang ingon ang pagpangalagar tong una mao lang gyapon. Unsa may tinuod nga pagpangalagar katong atong na andan atong una? Kabalo ba mo unsay sinugdanan sa Christian? Abi nimo kinsay nagsugod sa Christian after Roma pagkatibulaan nila pagkawala ni hantod nawala si Apostol Pablo, namatay si Apostol Pablo. Giun sa man pagpadayon sa Christianism o sa Kristiyanismo. Nga kini ganing Pilipinas si kuan man gani ni Daguhoy aduna siya pagtuo nga lain. Dili kung wa lang ni ani si Magellan dili ta makabaton og Christ. Pero giunsa nila pagpadayon nga si Kristo matuhuan. Pinaagi sa ilahang gitawag nga si Kristo ilang himuong Dios. Aron pakigubat lang sa mga gitawag og nasod man ilang gidala. Mga crusader ba nga mga dala kay Kristo pero dili maayo nga pagkabuhat aron hangtod pag-abot sa panahon nga kita kanang giingon nga sa ulayng adlaw daw mosampit sa Ginoo mo ray maluwas kay ngano man kadto sila nanampit sa Ginoo lain man gud ang ilahang mga pagtuo kang Kristo wa man gud sila nagbasi sa pulong sa Ginoo wa sila nabalaan ba wa sila na regenerate wa sila na process pinaagi sa pulong sa Ginoo kaya ang ilahang pagtuo nga si Kristo lang nagdala sila flag nga naay cross labi na katang gitawag og barbarians nga mao ni buntog sa Roma nga mga ang barbarians ang ilang gidala is kanang Kristyanismo. Napay atong unang panahon nga nagdala sa kang gitawag og mga tao nga diri lahi po gisimba mo og si Jesus Christ mo na nag-away sila tunguna hangtod nga niabot ang panahon mao bitaw ng Kastila karon ang ilahang gidala si Jesus Christ flag lang wala yung gitawag og mga pulong unang wa sila na kuan na process kay nga naman wa may nagdala sa pulong tinago mangani ng pulong sa ilaha di ba nanumdum mo sa Universal Church dili sa kalibutan is wala ginagamit og Bible hymnal lang kanang si tawag ana nang ilagi faction lang si tawag anang mga kuan lang mga kunuhay walay mga bersikulo mo bitaw na kinipulong sa Ginoo karon ra ni gipadayag tungod sa Espiritu Santo nga din sa ulahing adlaw daw ibubo manggod sa Ginoo ang Espiritu mo na ni karon nga kita nagtuon sa pulong sa Ginoo mo na nga din ang mga tao karon ang ilahan ng gyapong pagtuo nga kana sila nakasimba kay nagbag-o sila kay lahi atong una dili sila gitawag og nagsubay patong una mo bitaw na ang pulong nagsulti gyud nga sa ulayng adlaw mahimong abomination gyud ang pagsimba mo nang nagwarning ang pulong sa Ginoo take heed that ye be not deceived kay ang pulong sa Ginoo nagprophecy gyud daan mahimo gyud ning abomination ang pagsimba that make it desolation nga magtibulaag gyud ang tao pero katong mga iya sa Ginoo manang gingon sultian na sa sekreto sa Ginoo pareha nato nagtuon sa pulong sa Ginoo about sa secret sa Ginoo bini mo sa secret sa Ginoo sa mga iya sa Ginoo nga magpaabot ta sa twinkling of an eye walay nagpaabot og twinkling of an eye rapture ilang gipaabot pero kita karon mo nang giingon kanang twinkling of an eye mo na atong pangayoan sa Ginoo o pangayoon na to ang Ginoo nga maluoy siya nga makaapil ta ng twinkling of an eye kay mao man na ang maka-enter ngadto sa kingdom of God kun dili ta mailisan di man ta maka-enter kay kining lawas nato kining dugo og lawas di man ni makasulod so dunay gitawag og changes dili tanan mga matay kun dili tanan mga usab nga ang ilang lawas moadto na sa incorruptible body una moabot ang 666 Great Tribulation mo nang dili na kamaunsa mo na bisag na kay ngay kagutmanan diri sa mga Kristiyanon kay dili naman sila papaliton og
pabaligyaon kung walay marka, o niyang sao na lang, kung may baon na sila nga diin, kung mamarkahan po sila, di na sila maluwas, muna nga ang tao malibog, muna nga kita nga nagtuon ta, dili ta angay mabalaka ana, kay nga naman, ang atong gipaabot, kanang twinkling of an eye, aron dili na ta mahadlok, every hour daw, anang giingon, why we stand in jeopardy every hour, in 1 Corinthians chapter, gitawag 15 verse 30, muna yung giingon, muna atong gipaabot, nga matod pa sa Corinto, ingon pa ni Apostol Pablo, we are waiting for kanang atong body ba ilisan og immortal body. Mo na nga ang mercy sa Ginoo mo na atong paglaom. Mo nang giingon kanang dili lang ka magsalig sa works of righteousness which we have done, but according to His mercy He saved us by the washing and regeneration and renewing kanang kinanglan ma-renew gyud ta. Dili ta pwede nga di ma-renew. So may angay i-renew sa itong kinabuhi. Kadaghan i-renew sa itong kinabuhi. Kanan yung pagtuo sa adlaw sa Ginoo, na-renew na ba na ninyo? Nagtuo daw kaning adlaw ni iya gini sa Ginoo. Na-convince na bagyod mo, kaya kanang gingon dito sa Roma chapter 14 verse 5 and 6. Kinahanglan ma-convince ang tao nga ning adlaw ni lahi ni sa ubang adlaw. Kaya kanang na-convince ining adlaw ni, mao kana ang tunay nagpasalamat ug nagkaon sa Ginoo. Bisa pag unsaon nimo pagpasalamat niya, wa ka ma-convince ining adlaw nga lahi ni, mo bitaw na nga kinahanglan i-honor nato ning adlaw ni kay iya ni sa Ginoo. I-glorify nato ang Ginoo pinaagi sa pagpasalamat sa atong mga nakabot matag adlaw. Wala sa 2 Chronicles chapter 15 verse 12 and 13. Ngayon pa niya, and they entered into the covenant to seek the Lord of their fathers with all their heart and with all their souls. Wala ang first covenant nga ang ato yung unag yung pagkigsaad sa Ginoo, gisaad sa Ginoo nga kinahanglan mangita kita sa Ginoo. Wala ang atong pag-ani diri nangita ta sa Ginoo. Nga ang kaluoy sa Ginoo atong mabatunan diri lang yun sa adlaw sa Ginoo ug sa iyang balay. Mo bitaw nang miingon sa ang Ginoo ba nga buhat ikon yung balay. Unsang balaya nga inyong ibuhat sa ako na itubag dito. Unsang ang balaya nga inyong pagabuhatan alang kanako. Nga ako man gani nagbuhat sa langit ug sa yuta, magbuhat mo balay nga ana lang, mga marmol lang, mga tiles lang, mga kuan. Ang Ginoo nagtan-aw sa kamot o balay nga gibuhat og kamot. Unsang ibot pasabot ana niya? Ang gitan-aw sa Ginoo kadto gayong nagbuhat sa balay sa Ginoo, pinaagi sa throne of mercy. Kanang naang mercy ba nga atong gianhi diri because of mercy of the Lord. Kanang ang tao manggod kung mutuo siya wa siya mahimo kung wala ang Ginoo, unsa may iyang buhaton, mangayo og mercy. Ang mga tao nga moadto simbahan, moadto lang simbahan bisag walay pangayo og mercy, mo nang giingon na disip lang kasi mo galingon. Mo na ang tinuod yun gianhi nato dinhi for the mercies of God. Mo nang ningon sa Roma chapter 12 verse 1, I beseech you therefore my beloved brethren by the mercies of God that you present your body a living sacrifice. Ang giingon ni Apostol Pablo by the mercies. Pinaagi sa kaluoy sa Ginoo kay dili nato ni mapresentar atong lawas kung ato lang. Wala hangyo agyud ang Ginoo, mabitaw kung hingo ko say magpray ko gikan pa ko sa balay. Lord, dawata ako paghalad karon. Nga naman, aron pagka Lunes, baskog kay ko, linaw akong nahuna. Mo nang aron pag-abot sa panahon, wala na ko'y gihimo nga mali, puro tama na akong gihimo. Balag na yung mga sukog mali. Mo nang habi mo, daghan ako hinoy nakatunan. Moingon ako, Lord, ganun karon pa mani, nga hapit na kamubalik. Nang gingon glory to God, kabalo na po tanan kay nga naman na mag-YouTube nagtudlo na ako. Kunya sa pa man ako na, narbaho pa day ko. Daghan ako nakatunan. Ano, isampo na ko makaingon gyud ko di talagsaon lang niya, bisan pag mga electrician siguro nang i-testify lang gyapon ako ni sa inyo ang Ginoo naghatag kana kog knowledge about anang motor anang gitawag wiper ba. Na-discourage na miya na, bisan pa itong electrician, saon daw na, kay wak naman gitawag ko ka ng carbon. So doon ay nag-introduce na po, sir, buhatan ng carbon. Sundo ka nga.
Nauna ko sa pagsundod. Mo to nakainumdum ko naamday ko gipalit nga barina gamay. Hangtod nabuhat na ko, ilipay ko sa Ginoo niya. Ang problema kay nahaon na, ang problema ko kinawala ang spring. Mo to dun sa umay useless lang gyapon ni makapalit din mi bago ni. Samtang nagkaon ko, ni santog sa una kay sige ko pangita asa mo ko mangita spring mo. Nagkaon ko sa ramisa, landong ko sa Ginoo. Sayang kayo Ginoo, gasto pa ni kay maayo pa man ni. Wala na yung spring. Nakahinumdum ko ka ng bullpen nga akong gigamit. Kung tanggalon ako, naamday mga spring gamay na. Mo ito, pagtanaw na, amday kay spring nga. Dito, akong gibutang hantod, nalipay yung gano'n. Kaya naman, haong kayong spring? Mo ito nga din nga, akong gipaad to sa electrician. Puro ka nang gitisting niya. Nakayong, Lord, salamat yun nga. Ikaw kanunay, nagapadayan pa. Mo na nga ako, makaingong yugo sa inyo ha, nga malipayon ko. Maglagot lang ko, maglagot lang ko. Pero usay makaingon ko Lord, natural siguro ang paglagot. Pero aduna gyud ko'y kalinaw nimo. Mao na akong gingon sa inyo, kay ngano ma'am. Aduna magyud kubinant sa Ginoo nato, kanang pangitaon gyud nato siya kay dili gani nato siya makaplagan, wa tay mahimo. Mao na ang first covenant nato is to seek God. Mao na iyang gingon sa Psalm chapter 50 verse 6 ingon pa ni David. Gather my saints together unto me, those that have made a covenant with me by sacrifice. Tapuka daw ng mga balaan. Ngani ka nako kadtong nagbuhat og covenant. Nagbuhat ha? Dili ingon nga Christians lang ka nilagad ka sa Ginoo kadtong nagbuhat. That have made a covenant with me by sacrifice. Sa unsang paagi magbuhat ta og covenant sa Ginoo by sacrifice. I-sacrifice na to ang lawas, i-sacrifice na to ang tanan gihatag sa Ginoo nato. O bitaw na kaninggingon ni Apostol Pablo sa 2 Corinthians chapter 9 man siguro na kining atong administration is about ni thanksgiving sa Ginoo. Mo na ang Ginoo naghatag og liso sa imuha aron ikaw makapasalamat sa Ginoo. Makapasalamat ka nang buot pasabot ka ng panalangin tanan sa Ginoo nimo gihatag na sa Ginoo aron ka nang imong ginadawat imo pong ibalik sa Ginoo. Kay ngano man kay balo ang Ginoo gikinahanglan gyud ang nimo matag adlaw. Aya na pag una nga wa ka nagkinahanglan kay naa na. Mo nang pangayo pag yun pangayo ug kung madato ka di glory to God. Di ba? Kanang makaingon Lord sobra na ni tama na ni. Di ka kaingon kay ngano man. Wala man ka naghangyo, Lord, dugangi pa ko ha. Dugangi pa yun ko Ginoo. Gayri pa ko Ginoo, tagaan pa kagkusog tanan nga din, nga makasupply yun sa imo tanan. Nga, makahatag ko kagbalo sa Ginoo. Kaya mo man atong administration ba ka ng ang paghatag og daghang pasalamat sa Ginoo. Manang gingon nga sa 2 Corinthians chapter 9. Kasaw na ninyo. Mo na nga din ang Ginoo gayud naga tudlo nato nga din kanang covenant that cannot be forgotten. Sa verse 6, ingon pa sa Psalm chapter 50, ingon pa ni David, and the heavens shall declare His righteousness, for God is a judge Himself. And Ginoo manggod ang judge sa iyang kaugalingon. Roma 12:1, mo nagiingon, I beseech you therefore, brethren, brethren, by the mercies of God, that you present your body a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. Mao gina ang reason nato sa service. Kung wani man ka mag-serve ka sa Ginoo sa simbahan, mao nang giingon i-present imong body a living sacrifice by the mercies of God. Mao na ang yuag yun ang kaluoy sa Ginoo na kamuanhin dinhihinag yun ang Ginoo. Lord, maluoy ka, dawata niya ang ako ang halat nimo. Mahimaya ka ba? Aron ang Ginoo malipay pod nga ikaw nag-ila sa Ginoo. Ang pag-ila ra manggod sa tao sa Ginoo ba? Kaya ang uban manggod basta lang nakadungog sa pulong sa Ginoo, nakapaminaw sa pulong sa Ginoo, nakaampo, nakadaig, nakaawit, nakapaminaw, alawiton sa Ginoo, okay na nila, ug nga wa nila ila ang Ginoo, nga ang Ginoo gayon is tinuod nga buhi nga Dios. Kauban nimo ang Ginoo, bisag wa ko ninyo kauban ang Ginoo, kauban jud ninyo, mao ginay Ginoo sa Bible. He is anywhere. He is everywhere. Nagay Bible na nagingon, ay pulong na nagingon. Walang gingon, omnipresent, omnipotent, omniscient.
Manay meaning anak nga na siya tanan na imong gisulti tanan mga nibungat sa imong baba mo bitan usay na ako'y mabungat mga ayo dai ko pasaylo alam ko. Kaya nga naman, tinuod siya, nagtanaw, nagbantay, nagkuban, nagpuyog nimo bisan asa ka mo adto, tinuod siya, bisan asa ka mo adto. Kung ilhon na tinuod siya, kung di nimo ilhon, kung di nimo tuhuan, wala gid siya. Muna iyang gingon din sa Roma, nga i-present yun imong body. Ang Hebrews chapter 4 verse 16, ingon pa din sa Hebrews, let us therefore come boldly. Kanang may sugon yun unto the throne of grace, nga to sa trono sa grasya, adunay throne of grace. That we may obtain mercy, kanang grasya, doon na mercy, di na pwede, kay si Kristo ni ani grace na ay mercy na, gidala-dala. Mabitaw na ningon siya, I have mercy on whom I have. Akong kaluyan, di atong gusto kong kaluyan, di na akong gusto kaluyan. Mabitaw ng paghahiyon sa Ginoo ang kasing-kasing, sama kang Pero. Si Pero niya buhi ang Israelites. Hangtod nga gipaabot gyud sa Ginoo ang napulo ka gitawag tunglo. Diya na kay nga naman ang plano sa Ginoo nga din ang tao niya kinahanglan mutuo sa tinuod nga Ginoo dili pinaagi kang Pero. Pero si Pero iyang gigamit nga diin siya mo'y nagpagahi. Ingon pa ni Apostol Pablo kinsa man day nagpagahi sa kasing-kasing ni Pero. Ang Ginoo lang gyapon. Mao bitaw na ang Ginoo ang tanan nagbuhat niini. Mao na yang gingon dinhi, let us therefore come boldly into the throne of grace that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. O sa panahon sa atong gusto nato nga Ginoo na ato ang kinahanglan. Para na, wa kay kwarto, Lord, gusto ko nga ikaw gayon mo panako suklay ta sa karagit sa Ginoo. Mo na nga unsa matong buhaton, pangayo ang mercy. Kaya bisan na ng grasya, nagdala nag-mercy, ihatag na niya kung gusto niya hatagan. Mabita na, hinumduhan nato ng mercy sa Ginoo. Ang Ezra chapter 9 verse 9, hinumdum ba mo? Ang mercy sa Ginoo is extended na lang. Extended mo nang yan gingon nga kanang gitawag og long suffering sa Ginoo, that is salvation. Imbis atong una pa siya balik, pero ngano na po may panahon, bisan pag imong istadihan ang Bible, 2,000 years, mubalik yun ang Ginoo. Una daw, tanawa. One day sa sa Ginoo is 1,000 years sa tao. Naana sa 2 Peter, chapter 3, verse 8 man siguro. Basta basahan niyo ng mga 2 Peter. Ang one day sa Ginoo is 1,000 years sa tao, dili na mahimong mausab nimo. Dili na 1 million ang one day sa Ginoo. So, gibuhat sa Ginoo ang kalibutan unong kaadlaw. So, atong ibahin sa atong tawhanon 6,000 years. Di ba? Klaro mo kayo. Unya, nipahulay siya sa usa ka pag ikapito, nipahulay siya. So, naanay 7,000 years. Mahuman ang kalibutan dapat is 6,000 years. Kita asa naman taron nilampas na ta sa 6,000 years. Na advance naka-abil pa ta og kanang unsa ta tuig garon 2022. 2022 gatag sa Ginoo nato because of the long suffering of God. Nagsulti gyud ang Peter niingon ang mga tao manong nang biya sila. Karon ingon mobalik ang Ginoo. Asa naman tong gingon nga mobalik ang Ginoo? Nga ang kalibutan nagpabilin man lang gyapon. O ngano man wala pala ginahuman. O mabitan ng 1,000 years nga giandam sa Ginoo sa tuwa. Kay ngano man nipahulay man siya nya na 6,000 years ta atong 2,000 years. Mo nang gingon nga din ang Ginoo tinuod gyud nagsulti ana nya mga tao nabugnaw na. Mo na gani gingon na sa Ginoo kun di niya pamuban ang panahon ang mga tao malaaya na pero kamo ayaw mo pagpa-deceive. Nga kining time nga gihatag sa Ginoo nato nga giantos paniniya aron di siya gusto daw kuno walay maluwas, gusto niya nga naay maluwas. Mo na kining long suffering sa Ginoo nato is salvation ni. Mo nang maningkamot ta nga naman mao na ni ang extension of mercy sa Ginoo. Ano magangyot og mercy sa Ginoo karon? Ang atong pag-aaniho na to, ang atong pagkabuhaton sa pagpangalagad sa Ginoo, mercy na lang, mercy, Lord, mercy, have mercy on me.
Manang gingon kung si Mary full of mercy, labaw pa ang Ginoo is the author of mercy. Tuo ka manggani si Mary is full of mercy. Have mercy on me. The mother of Jesus. Labaw pa ang Ginoo. God is a God of mercy. Mo bitaw na importante nga kita magduol dito sa Ginoo boldly in the throne of grace that we may have mercy. Ma-obtain na to ang mercy. Ano maka-obtain tag mercy? Muna yung gingon rin sa Jude verse 21. Jude verse 21. Chapter 1 naman good ni. Manang verse alang gingon. Keep yourself in the love of God, looking for the mercy of our Lord Jesus Christ unto eternal life. Tanawang sa matong tanawon. Sa atong pagani dinhi wa tay lain tan-awon ang mercy sa Ginoo. Ano pangayog yung mercy sa Ginoo kung mugawas ka. Mercy, mercy, mercy. Have mercy on me, Lord. Bisan asa ka mo ato. Have mercy on me. Lead me not into temptation. Samtang magtrabaho ta, bisan asa ta, magkinabuhi ta, Lord, kaluy ilang ko Ginoo. Ayaw ko pasagdi. Manay promise sa Ginoo, I will not leave you nor forsake you. Basta kontento lang ka. Manang giingon dito sa Hebrews chapter 5 verse 13:5. Hebrews 13:5. Be content what you have, for I will not leave you nor forsake you. Manay promise sa Ginoo. Di gyud kabiyaan niya gyud. Manang giingon looking for the mercies of our Lord Jesus Christ unto eternal life. Muna ang mercy mo gikinahanglan nato sa Ginoo. Psalms chapter 89 verse 14. Justice and judgment are the habitation of thy throne. Mercy and truth shall go before thy face. Dapat ang mercy o ang kamatuoran mao ka na ang magpadayon sa atubangan sa Ginoo. Mo nagingon, justice and judgment are the habitation of the throne of God. Kanang puloy-anan ba sa trono sa Ginoo, kining balay bisag gubanan ni sa tinuod lang wa nag-after ang Ginoo. Mabitaw nang di na nato ni ayo kay moabot ang time nga maundang bata. Mo na samtang napatay ka gadiran ini gilig-on pa ni sa Ginoo. Abi nimo sultihang tamo no moabot gyud ang panahon. Dili na nato ni magamit kay ngano man. Kay na may gi-prophecy nga naay ending. Ayaw mo gingon nga magsige lang pug magsimba ta. Mo bitaw na nga kinahanglan nga ma-renew ta, mahimo tang regeneration, ma-process na ta to be nga mahimo gyud tang adapted sa Ginoo. Mo bitaw na iyang gingon, justice and judgment are the habitation of thy throne. Kanang trono sa Ginoo kanang naghisgot og hustisya og judgment. Mao na nga kita naghisgot og hustisya og judgment. Kanang atong gisgutan ang mga tama nga atong pagabuhaton diya sa Ginoo ug ang mga mali nga dili nato pagabuhaton sa tubangan sa Ginoo bilang Kristiyanon ta. Mo nang nagtudlo ko ayo ninyo nagbuhata. Mo nang nag-ingon ko buhatan na ninyo kanang adto ka gito pag-ani nimo dinhi pangayo agyud ang mercy sa Ginoo. Unya ningon ko sa inyo ayaw na ninyo buhatan nga kung ani man lang mo diri wala mo ka pangayo pasaylo dito. Nya dili mo maluluyon dito, di pud mo kaluyan sa Ginoo. Mo na justice and judgment are the habitation of the throne of God. So therefore, ang trono sa Ginoo karon naa diri. Kanang throne of mercy ang Ginoo maluoy ra ninyo. And truth shall go before thy face. Kanang kamatuoran yun mo na magpadayon mo na pangayo sa Ginoo nga din. Tingnan gud ang Ginoo. Kung doon naman gud kay time nga din sa akong tama akong trabaho gud adlaw man gud sa Ginoo. Wala kung gingon sa pangayo sa Ginoo kay hatag na sa Ginoo. Pangayo kaluoy sa Ginoo kay di na siya musugod kung ikaw iya sa Ginoo nga naa ka lang diha. Ako sa tinuod lang, nangayo man ko sa Ginoo kay di na musugod siya nga din. Ingon ana lang gyapon ko Lord. Samantalang ikaw nagtudlo nga mahimo kong balaan kung gusto ka ma-convince ko kaya ang Ginoo ra man ginaghimo ining tanan. Unang mangayo na nato sa Ginoo aron buhaton niya. Muna ang Deuteronomy kinahanglan gayud bantayan nato ang iyang commandment and judgment. Kay kanang statute, commandment and judgment, muna ang iyang gingon para mahuli ta. Matod pa sa Deuteronomy na i-keep daw nato ang statute, ang commandment, and judgment to be a holy people and a peculiar people. Muna kanang statute, kanang commandment, kanang judgment ingon sa Deuteronomy chapter 26 verse 15 to 19 aron mahimo kang peculiar people, pinasahi nga people
or the people of God. Mahimo kang tao gyud sa Ginoo. Mao na kanang judgment, ang commandment, and statute kanang pagtulunan nato kini mo'y makahimo natong tao ta sa Ginoo ug mahimo tang pinasahi lahi, peculiar people. And Hebrews chapter 10 verse 22, let us draw near with a true heart. Kanang tinuod nga kasing-kasing nga duol mo in all assurance of faith. Sa tibuok nimong kasiguruhan sa imong pagtuo, having our heart is sprinkled from an evil conscience and our bodies washed with pure water. Nga ingon nga ang atong konsensya manggod naa sa daotan, unya atong lawas nahugasan naman sa pure water unsa man atong buhaton, manuor ta sa Ginoo sa tinuod nga kasing-kasing. Kanang adunay kasiguruhan nga kita nagtuo gyud ta sa Ginoo. Nagtuo ba mo? Ano yung pagtuo ba? Kaning mga pulong nga atong gitunan og ginahibaw, ang tuoy ninyo. Mao gyud ni ang gingon sa pulong sa Ginoo, mo nang gingon our heart. Labi na kanang atong kasing-kasing na sprinkle na ba? Kanang nasabligan ba, napiskan mo ba? Kita naman ang usa nang napiskan ka ba mo sa nang sprinkle? Kita na sprinklean na ta sa dugo. Nasabligan po tag apil. Kung bagat pa sa dalan ba na ay lubak nga na tubig yan, agilan krako, mapiskan ka. Mao sa na si Jesus Christ ni anhi dili para sa iyo mga tao ha. Sa Israelites lang yun. Pero kay girijik man. Wanang ang tawag nga na nasabligan lang ta. Wana nga ang pulong nag-ingon kanang by the blood of Christ, brought near lang yun ang tao. Kanang mga Gentiles gibrot near na. Bahala na sila kung sa ilang buhaton, kung mupalo ba sila sa Ginoo, mubili ba sila sa Ginoo, basta gipaduol na sila by the blood of Jesus. Mo na kanang blood, dili na nimo paglaom nga ikaw maluwas na. Kung dili, kaluoy yun sa Ginoo. Mo na hangyo agad ang kaluoy sa Ginoo. Mo na duula gyud ang Ginoo sa tinuod kasing-kasing nimo. Anong kinasing-kasing ba? Dili ng mga walang abi kay Christian lang. Muna sa Ezekiel chapter 36, nagsulti na daan siya, kanang pag-sprinkle of water upon you, and ye shall be clean. Nalimpyuhan lang ka. Nalimpyuhan ramang ka. Limpyuhan ka. Munang giingon ka ng blood of Jesus Christ, nag-sprinkle mo. Gilimpyuhan po ka ba, apil? Munang giingon niya. Kanang sprinkle by a clean water. Kanang sprinkle, kanang meaning sa sprinkle mo pa sa dictionary, to scatter in the drop of particles, to scattered over. Kanang ang dugo kuno gisabwag lang na, wala man ingon nga luwas na ka, gisabwag lang na. Unya ang giingon ni Apostol Pablo kanang nasabwagan, kinahanglan gayud nang amudool siya with a true heart. Dili na ingon nga luwas na ko kay ngano man si Kristo nagpakamatay, ang dugo niya mo'y nagluwas na ko. Ay ikaw may gikaluyan. Kung mutuo ka nga ikaw nasabligan o sa may mong baton, duol sa Ginoo. Kanang tinuod nga kinasing-kasing. Unay tinuod nga na sprinklean, na nasabwagan. In 1 John chapter 5 verse 6, this is he that come by the water and blood, even Jesus Christ, not by water only, but by water and blood, and it is the Spirit that beareth witness, because the Spirit is truth. Manang gingon nga, dili lang kay si Kristo, ni ani kundi water and blood, even Jesus Christ, not by water only, but by water and blood. Siya ang tubig ug ang dugo. Diba? He is a living water. Muna, yugasan tag lugog, yugasan tag tubig, pinaagi sa pulong sa Ginoo kanang Spirit of truth, kanang pulong yun nga. Muna akong hiingon sa inyo, kanang Spirit, kanang pagbati, ba? Ang tao nga patay, wala na Espiritu, kaya ang Espiritu, muna naghatag ka na itong pagbati. Muna ibot pasabot nga. Ang atong kalag, kung watay espiritu, wag yun ay mabuhat, ang kalag patay na. Muna ang lawas mamatay, way espiritu. Muna nga ang gusto sa Ginoo nga din ang imong espiritu, mahimong Holy Spirit. Mahimong Holy Spirit kung ang pulong maura na ang huli,
mo na imong bation, pero kung wala kay pagbati sa pulong sa Ginoo, natural spirit lang yun ka. Mo nang gingon, survey ka ng Diyos ra diri. Mo nang gingon, natural spirit nimo kay ngano man wa man ka nagbase sa pulong sa Ginoo. Mo nang gingon sa Hebrews chapter 9 verse 22, and almost all things are by the law purged with blood, and without shedding of the blood is no remission. Noon, kanang wala pagsabwag sa dugo, wag yun ay pagpasaylo. Pero kay nagsabwag man, doon ay pagpasaylo. Unya, kung ikaw dili mo to, o dili ka gitawag og maningkamot yun, kung saon nga ikaw gipasaylo, dili lang kay ingon na atungod sa dugo, usahay wag na-deceive ta ba? Kaya nga naman, ang wali ra magud maon nga si Kristo nagpakamatay, kanang yang dugo, mo na nagluwas ninyo. Maura na giwali. Wala sila nagwali nga din. Unsay buhaton nato aron bilang tinuod ta nga giluwas sa Ginoo nga naman tay pagabuhaton. Wanang giyon tinuod na nga ang Ginoo nagluwas nato pinaagi sa iyang dugo. Pero kung imong basahon, gilukat ta, giredeem ta, pero wanang giingon i-sanctified pa ta, i-regenerate pa ta, i-washing pa ta, pinaagi sa iyahang gitawag og gospel. Kanang mga pulong ba nga din angay na to pagabuhaton. Mo na iyang gingon, almost all things are by the law purged with blood, and without shedding of the blood there is no remission. Mo na hinungdan ningon ang Ephesians chapter 2 verse 13, but now in Christ Jesus ye who have sometimes were far off are made nigh by the blood of Christ. Mo lagi na ipaduol lang mo ana, wala gid mo gihugasan. Kung di mo magpahugas, kung tinuod man gid mo na sa bligan, unsa may imong buhaton? Manang giingon, bati agud nga ikaw gihugasan sa Ginoo pinaagi sa pulong. Nya kung wa kay pulong nga imong nahibaw-an, unsa man nimo, mo nang muani lang ka sa simbahan. O bitan nang mingon kung muani ka gani sa simbahan, unsa man imong buhaton? Pangayo daag pasaylo, pagbalaan, pagkabut diri. O bitan nga importante nga din ikaw naipulong sa Ginoo. Mo nang ang dugo sa Ginoo o ni Jesus Christ, sometimes because we are far off, layo manggud ta. Midnight brought near, ingon pa sa ubang Bible, brought near anang blood of Jesus, gi-brought near na ta, wala intag luwas. Ano say na deceive lang mo. Kung di mo magpadayon og basa sa pulong sa Ginoo, tama gito, ang dili mo continue pagbasa sa pulong sa Ginoo, tinunglo na mga tao nga wa kay balo, puro lang giingon, giluwas na ka sa dugo sa Ginoo. Wala ka giluwas. Gilukat lang ka. Gikan sa kamatayon. Nga aron di ka na mamatay. Gipadala o giduol ka lang sa Ginoo aron pwede na ka mosampit. Kay wa ra matay labot sa Ginoo. Mo bitaw na kanang kung walay rejection, yung pa ni Apostol Pablo, there is no reconciliation. Wanang gingon kanang blood ni Jesus Christ, wanang ningon siya diliya, basahon ko ni, sikat to the last verse, duwan na versikulo ako yatag sa inyo. Ingon pa niya sa Acts chapter 20 verse 28. Take heed therefore unto yourself, unto all the flocks, over the which the Holy Ghost hath made you overserve, to feed the church of God, which He hath purchased with His blood, or with His own blood. Gipurchase lang, kababaw mo sa ng purchase, gipalit lang gipalit. Asa mo ka gipalit? Dili sa kalibutan. Giredeem ka, gilukat, wala ka gidala dayon sa langit, wala ka giingon gayon nga, ikaw bagay na ka dito, ikaw kuha na ka, kay gilukat ka. Kung mauna lang na, tanang tao kay gilukat man tanang tao, kay tanang tao man ito, awagi dili maluwas. Imbis ningon si Jesus Christ nga paningkamuti lang ninyo kay dagay naningkamot walay makahimo. Nabaliktad na ino ang pulong sa Ginoo sa mga pagtudlo sa mga tao. Kung madisip ka, nga mutuo na lang ka kay si Kristo nagpakamatay, bingon ang kamaluwas, wanang nadisip na lang ka. Mo ni yang gingon sa pagbantay mo, take heed therefore unto yourself, sa inyong kagalingon, unto all the flocks, kamong tanan mga grupo, over the which the Holy Ghost hath made you overseer, bisan ni atong nga gihimong overseer, to feed the church of God, pakan-agyon ang church sa Ginoo,
which he had purchased, katong gi-purchase yun, muna kami mga overseer, magpakaon yun ninyo, kay gi-purchase good mo sa Ginoo, pinaagi sa iyang blood. Unya kung dili mo pakanon, saon na lang ninyo, muto ulang gyapon mo nga din, maluwas mo, pagkabot sa panahon, disqualified yay. Manang reprobate, kanang mingong di kang ano, wa malagi ko na, pero kay, wa man mo tuhoy ang gingon sa pulong sa Ginoo. Sa Hebrews chapter 12, verse 24, matod pa niya, unto Jesus, the mediator of the new covenant, to the blood of sprinkling, that speaketh better things than that of Abel. Abino si Abel, siya ang tao nga naghalad sa Ginoo. Ngagi, sample sa Ginoo nga pinakamaayo ang iyang pag-alad. Excellent yun siya. Kay kang Cain. Pero si Jesus Christ is the new covenant. Nga labaw pa kang Abel. Abi mo unsay gibuhat ni Abel samtang naghalad siya. Doon na siya yung mga karniro, dagang kayo. Nya kay tayo na mo to ting halad na magpasalamat sila sa Ginoo kay gipadaghan ang iyang karniro. Tanaw niya yung karnero kung asay pinakamaayo ug nindot yung kaayo. Kanang nindot yun, nga dili siya masayangan ba? Ang iya mangguna-una, ako ning yatag sa Ginoo. Kay nindot kayo, ang uban manggut, sayang man eh. Yatag lang ni dito na to simban, sayang kayo ni. Mo nang dili excellent ang imong pagkuhan. Mo to nga si Kuan, Abel, naghalad na siya excellent. Unya, samtang si Cain, ang iyang gihalad, kadto na lang salin sa iyang mga gibaligya. Kaya di naman mo palit sila, yung mga gulayan, parang man itong kagwan, kain mo itong niingon din siya, na ihalad ko niyong uban sa Ginoo, kanang di na mahalin, gihalad nila, kung sa'yo naitabo. Ang meaning manggod sa alad, kanang aso, sunugo nila, basta mo straight, gidawat sa Ginoo, pero muliko-liko pa, wala dawata sa Ginoo, mo ginailang naibawan na tumunang panahon. Oto, samtang niabot ang panahon, tanaw siya kang Abel, istit man kang Abel, ang iya nagtutuyog man. Orang nagsilo siya sa Ginoo, naglagot siya. Oto nga iyang gipatay si Abel, kaya nga naman, nagsilos man siya. Nga siya rin gipanalangin ang gidawat niyang halad. Kaya siyempre, wak man siya kain na hibaw, tuyo po to sa Ginoo, nga doon naging do kaparte nga atong sundod. Nga diin nga si Cain, manang gingon nga, gibaliwala lang niyang halad. Mabita na si Abel, pinaka-excellent daw gingon sa Bible ang iyang paghalad. Kaya nga naman, ang pinaka-nindot, parang maayo yun nga mga butang nga iyang gihatag sa Ginoo. Kung bagat pa ba presyo sa iyang kagalingon, sa iyang pananaw, wanay lain yun mga matahong kayo sa iyang pananaw, iyang gihalad. Muna, pero si Jesus Christ, nag-refer diri sa Hebrews, nga ang dugo sa Ginoo nga gisprinkle nato is bitter than Abel. Kaya nga naman, nasabligan mo ta. Diba? Manang maghalad ka sa Ginoo og a living sacrifice. Nga diin kita gi-appeal sa tinulang ang meaning sa Gentiles makasasala. Ang meaning sa Jewish is chosen people. Kunya kita kalayo ra chosen ang makasasala. Pwede ta dabdaban sa Ginoo pareha atong unang panahon gilunupan lang niya kay nga naman makasasala ang tao. Ingon ana ta. Lahi kay sa mga iya sa Ginoo pero karon mo nang gingon tanan. Usa na. Mo nang gingon ilamang gi-reject. O sige, gi-reconcile na po to sila. Anang reconciliation ba nga apilon na lang sila. Mo nang di mo tuo bisan pag Hudiyo ka, bisan pag hintil ka, di ka mo tuo sa mga sugo sa Ginoo. Mo nang gingon walay Hudiyo, walay Gentile sa tubangan sa Ginoo, ang tanan lang maning kamot mudukor sa Ginoo. Mo na ang iya sa Ginoo. Manindog tang tanan. Samtang kang magtapos. Nagalat tayo sa kaawit.